Uy, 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 uy. Smoker. Abang-abang ang jid mo dira. Mga pasaway. Kaya makita ang gitong sa mga kangit-ngit. Sige pa magsuri-suroy. Sige sa oras na sa gabi. Sige rin po magsuri-suroy. Sige magpapayag sa inyo mga ginikanan. Tantaw kalanggit ninyo. Kay mo kalitra kong tungadra sa inyong atubangan. Sige rin po pasaway. Sa inyong ginikanan. Sagdi sa oras na sa gabi. Di pagyapo mo manguli sa inyong balay. Makita lang mo. Kaya ako itamong birahon. Smoker.